hapon sa tanan mga kakilay. Nanapod mi karon kay nanghagit nig vlog akong anak dara oh. Ha? Nag-vlog ta lang. For this vlog or video no. Maghimo mi karon og ano pangbatang 90s ni siya. So karon akong himuon ani para sa akong anak. Mo ni siya gitawag nga unsa ni? Boy. Sige lang, mo ni akong gitawag na luthang. Or sa English bambugan. Wala lang bambugan man na sa English no. So nami karon diri oh dara. Mga mig kawayan karon. So, ready na ka lang? Ha? Pamagon milingaw karon kay brown out karon na adlaw so mag-video na lang mi no. So dali. Hey, what's up mga kakilay? What's up mga kilay? So ikaw mag-video karon ha. Nami karon guys kawayanan. Dili lang ka sa kahoy lang gali. Dali. Oh. Dili ikaw mag-video sa kuha. Amo ko og kawayan. Okay. Ready na ka? Unsa man imong atong buhaton karon? Kuwayan. Para Karandot. di ba? Unsa tong himuon day? Tumurag. Ha? Murag 90s. ha? Patay 90s. Ay pang batang 90s. Oh, luthang. Oh, unsa pa kan? Unsa to himuon? Luthang batang Ha? 90s. Gusto ka mo dula dag luthang? Oh, pero di ko kadula. Tanaw diri. Pero Ha? di ko kadula. Oh, sige, videohin ako ha. Oh. Kadako pod. Ano yan itong himuon? Ganay dapat diri o kay straight man kayo o. Dapat straight yun. Tara mo ang video. Wow, wala ko nakita diha. Kita mo ka oh. Oh, pajama. Blur man uy. Blur. Char. Siguro na kayo blur. Ha? Dara guys, nakakuha na mi guys no. So, pilian pa na muna yung niya. Ay, mas nindot ani dito. Sige, kita-kits taon niya guys. Mag-prepare sa amin. Guys, na si Papa Kwan sa kuan. Kawayan day. Agay! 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 Ah, manang video na. Kita tong fish pan no. Mga tuta sa bukid. Kakatid yung mga sagbot. Lord. Bangin na yung Lord. Like, kita natin si Ate Angel. Hello, Wawa! Hi. Ba't pang kakilay? Wala? Ate Angel, ali sa dad. Ali sa dad naman eh. Puno gila ro, nagkikusik-kusik na ko ano. What's up mga kagila? This is Milky. So mga kakilay, mao ni among nakuha ganina no. So pilian sa namunig asang straight ani. So siguro kani nga part akong gamiton. Dili man pud siya kiyos pud guwang na pud siya. Video na ka lang, diri lang kita nimo ano lang. Ha? Habi hoda, kayo kadapaw. Kita ka? Kita pa? Kita ka? Wala ko nakita eh. Ako na? Ay ako na, wala. Wala man. So naputol na nato guys no, daraw. Mato di makita ko naong nang naputol na nato no gikan sa yang subok. So dira na po sa tumod putol na to diri dapit. Guys.
No, siya pag putol guys, no? Wala kang nagkagod. Ang sundang yun, nga na siya, ibutang ibutang dire niya, ibutan na doon sa mga kuto-kuto. Pero pugong na siya, o. Kaya lisod mo kayo, nag-imundok-dok ko, mabuak na eh. Okay. Betul na. Medyo dre. Betul na, nananta tong bati sa lutang gamaya puda ni oy. Singot na kayo. So next na to buhaton. Klaro ko. Oh. So next na to buhaton, man naman itong body no. So maghimo na butag katong para sa iyahang pulan ngani. Tulo na to diri taman. Nyabot nga na to katong stick para sa tuko-tuko. Tawag niya tuko-tuko, asawa ni Taki-Taki. Ano ba lang? Huh? Dali lang. Ito dali lang. Ang kigla mo ko guys. Ang kigla mo. Sa lamukunon itong kameraman eh. Oh. Maning lupad ganina. Oh, oh. Oh no. Okay. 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 Okay na guys no, naputol na so kulang na to ani ang kawayan na lang. So mangita sa kong kawayan ha. So almost done na guys no. So na lang ato ang bati sa tong luthang. Then ang ihang pulan. So mangita sa kong kawayan na. Para himo na tong tuko-tuko tang na diri oh. Sige balik lang ko ha. So, mandat sa tong tuko-tuko no, dara na sa na siya. Sipyat lang kay nabuak gamay dero. Nagtan lang to ni uguma. So, dako pa man di pa man ni siya masulod diri o. So, dapat imo pa ni siyang sapsapan. So, dapat po din nagsapsap nimo, dapat dili nimo ni kwaon ning iyang panit kay mao man ni ang nakapagahi sa iya ha. Kwaon nimo ni apilo nimo nagsapsap, dali ra ni siya mabali inig anana nimo. Sapan sana ko ha para masulod siya dire. Kilisod mo kay dili masulod dire kay magdugo man. Bitaw, dapat imo pa ni siyang palinginan nimo siya kaning gitawag nga tuko-tuko para masulod siya dire. Tsaka ta magputol dire. Kaya di mo pwede og ingana no kay inigbala nimo sa papel. Dan bugaya maglusot tra. So, magsap-sap ka ta ha. Ayan. Yung babae niya, kung anak niya, subuhan niya po naman yung patry kasi dula sa una sa batang 90s ba. Isa niya sa mga ganahan na dula sa una, yung panahon na mo. Triangle drive. Yati, nasulod na. Labas na. So, nasulod naman no. Nasulod, magkalit tayo. Abi man ako hindi pa masigod. Ako magbangag niya mong kawayan. Di ba ni siya pwede ingan eh. Kaya mulapas man oh. So, dapat ang akuhaan ni depender man po sa inyo man oh. Ang akuhaan ni, ang sukod na kuhaan ni gikan sa tumoy aning kawayan dako ra po ning 1 inch ani. So drill na ko kuan na kog mga half inch lang ako ang distance gikan diri sa tip aning body na to. Tuko niya mga half inch lang mo na akong sukod depende ra pud sa inyo ha kay mo pud akong naandan sa una. So putla na to no.
oh, yung ana ron akong sukod. So depende po na sa inyo kung sa sukod ninyo na may uban nga 1 inch, na may uban nga gamay lay kuha diri kanang maglusot ang papel. Basta ko ay nga akong sukod. Pero gwapo gyud ani higtan gyud nimo og mga guma diri ang tumoy niya kay para dili dayon mabuak. Sige lang kay tutorial raman eh. Ngo man eh. Okay. We're done sa tong luthang, no? Sipa ka ni. Basta yung aning sukod. Sukod na ni Papa J. Sipa ka na. Okay, let's try na mangita sa papel. So, we're back, no? Nara. Okay na, gihigtan ako og ano. Gihigtan ako og guma. Okay, para dili siya dali mabuak. So, nanap ko yung papel. So, syempre, bason mo ng papel. Ayon po kay kanila ibala, no? So, bason siya yun ako. Lang, manay maluthang lang. Pero, oh, muna lang kipakialam. So, maana na yung gitawag na itong luthang, no? Batang 90s. Shoutout da sa mga kadula na ko sa una, no? Taga mainit, no? Bason sana ko ng papel, kay dapat bason mo siya. Okay, we're back. Muna na yung papel, no? Basa na. So, ready na siya ibala aning luthang na to. So, sige, let's try. If, isa ni Jel, uklop. Diyos, makamis man yun, eh. Gaya na po, kadulaan na eh, oh. Daan-daan dito sa una, bro. Ito na ako ba? Sigarilyo na, dara. Di pa manamutin yung primerong bala, kaya mamali siya yung sapong dress tumoy. Muna ni. Gira ta, gira. Ay, si Kampo daw. Niya pinaano yun. Gira ta, gira. Yes, giramdam mo eh. Ito na lang. Huwag ka dumog. Sipa ito. Ugon ka karon. Gani kada ko po ka Oh? Oh no! Ang tingog. Gahit lagi. Ay sa kinagin yung mga technical error gid mira ni. Gahit lagi. Okay. Oh no! Sorry guys ha. May mga technical error gini mo hinanay gid. Pagkakot na ko balahig dako, Jill. Hindi ko sa mo. Wait lang guys, bigyan naulawan ko. So okay na guys, natanggal na ako guys ang iungot nga papel, no. Hindi na. Wala oh. Oh, ako nita na. Ikaw lang, ikaw ka lang? Oh, pabuhat mo ka, ikaw binanghagit anin, vlog-vlog ta ni. Nawa guys, oh. So sa mga gusto magpagbuhat na nyo, no? Nara ko diri sa Purok Santol, La Pilipina. Pwede ra ko nyo adtoon diri. No. O pwede ra po nyo tanaw sa ako ang vlog noon sa ako ni paghimo. Abog-abog boy. Pa ayo. Mura to no, klaro mo kayo. Puto lang yan eh. Puto ko dali, kaya na.
Sige lang guys, sa next vlog na to, grade na tong ibuhon katulong na yung magasin tong kapayas ng kuan. Kapayas ng tawagan ang bala. So siguro dili na siguro tama na tong video, no? Hope you like it. Then unta nakakuha po mo napod mo yung nakuha nga lesson. Lesson na nakakawa. Kamis din ba gabi? So lang itong mga kagilay, no? Tapuso na ito dito ang video. So please like and subscribe sa among YouTube channel. Last na buto. Bye mga kakilay. Ay, daraday. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.